Kining atong gibasa karon nga ebanghelyo, mao ni ang murag pupariha sa gisuwat sad ni San Mateo, chapter 5, ang kanang atong gitawag og eight Beatitudes. Gisuwat ni San Lucas sa iyang ebanghelyo, pero in a very kuan lang, concise. Wa gyud mahisguti ang walo, pero iya sang gi-contrast. Si Mateo wa may contrast, kani si Lucas naa siya'y contrast. Unsa may iyang giingon? Ingon siya, "Bulahan kamong mga kabos, pero alaot kamong mga dato. Bulahan kamo nga karon naghilak o gigutom, kay magkatawa unya mo, unya busog mo kanunay. Pero alaot kamong mga nagkatawa karon, kay maghilak mo kanunay. Alaot sad mong mga busog karon, kay saman gutomon mo kanunay. Nya bulahan mo kung kamo daog-daogon, lutoson ug nganlan og mga dautan. Pero alaot sad mong mga gidayeg karon, kamong mga kanunay gipasidunggan, kay pareha sad mo sa mga mini nga propeta." Lingiyay mong tupad. Ingna unsa man karon, bulahan o alaot? Bulahan karon o alaot? Pasabot og ikaw sigihan kag libak sa imong silingan, unsa may imong hunahunaon sugod karon? "Bulahan ko kay gilibak." Kung ikaw gidayeg kag maayo, sigihan jud kag daig, ingna, "Ayay, namiligro ko." O, di ba? Kung sigihan kag kulatas imong bana, unsa may imo isulti? "Bulahan ko." Kung gisigihan kag higugmas imong bana, unya ikaw mo sige yaw-yaw niya, siya sige sunod nimo, ikaw sige kag yaw-yaw, sige siyag sunod nimo, di gyud mo supak, unsa may mo isulti? "Ayay, namiligro ko ani." Ah, di ba? Sigihan kag supak-supak sa imong anak, unsa may mo isulti? Nganlan pa kas imong anak og way buot, nganlan pa kas imong anak og bugo, unsa may mo isulti? "Salamat, Lord, bulahan ko ani." Unya kon magsigig daig imong anak nimo, nya sige kag pangasaba niya, usa lang nimo kasultib, usa lang nimo kapasiplat, sunod dayon imong anak nga namurag nagkurog-kurog, unsa may imong isulti? "Namiligro ko ani." O, di ba? Kung daghan kay kag pagkaon, sige lang mong yabos basura kay di gyud mahurot ang inyong gikaon kay sobra kaayo, lami pa gyud kay tanan. Unsa may imong isulti? "Miligro ko ani. Gutomo na ko ni pirmi." Pero wa kay hapit gikaon, inom lang kag tubig init, butangag asin, mao na lay imong pamahaw, paniod to, nya kao gamayng tinughong inig ka gabi, unsa may imong isulti? "Bulahan ko ani." O, di ba? Unsa man? Muuyon mo ana? Nga naong ay. Ako sad, kung daghan kayong mamalit og slat, unsa may akong isulti? "Bulahan sila nga namalit og slat." Oh, di ba? Unya wa gyud mo palit og slat, namiligro sila. Namiligro kay daw kay kwarta, oh, di ba? Ana ora na nako kay ako may inyong pare. Muna si San Pablo diri sa atong unang pagbasa niingon siya, "Kung ako pa ninyo, unsay estado sa imong kinabuhi karon, ayaw na lang kaayo nag-usba. Kung wa ka maminyo, ay pagsigig pangitag bana or asawa. Pero mangita sa kagyog bana og asawa, wa man ka makasa." Nya kamo sang naay mga asawa, naay mga bana, ayaw na lang sad mo paghuna-huna nga mahimo mong ulitaw og dalaga, puy na lang sad na. Ingon siya. Kamo sang naay wa pa kayo gipamalit, ayaw na lang kay mo pamalit og mga butang. Kay moabot ang panahon, matud pa niya, og hapit na, nga kadtong naay gipalit, mura ra sag way pinalit, kadtong nagkatawa, mura ra sag wa magkatawa, kadtong naghilak, murag wa maghilak, kadtong minyo, mura ra sag dili minyo, kadtong naay balay, mura ra sag dili tag-iyas ilang balay. Og kanus-a man ni mahitabo? Matod pa ni San Pablo, ningon siya, kay kining kalibutan na karon hapit na matapos. Giling niya imong tupad. Ing na matapos ra ng imong kalibutan. Ing na ba? Ing na hapit na ka. Hapit na. Nganong hapit man? Ah, tanawa ra guning ato mga edad. Ako, mo 61 na ko karong kuan, November 24, kung makaabot pa. Ang akong gipangmisahan karon kasagaran naa gyud mga edad 50, 40, ngari 60. Oh, nya ako, 60 naman ko. Unsa man ni, dugay pa ni o hapit na? Dugay. Ang akong gipangmisahan ba nga mga nangamatay naa sa 40, 50 na gid kadaghanan o kaning 60 nga mga kana bang mga brakita bas edad. Tagsa ra kayo na mga 90 kay nahurot naman sa tong 90, no. Ana. Unya, unsa man ni, hapit na o dugay pa? Kamo no ay gyud ilad-ilara inyong kaugalingon. Layo na kay ng 20 ka tuig ani oy. Kanirong nagwali. Kanang 20 ka tuig gikan karon. Layo ra kayo na. Doon na na'y mahitabo ani. Unya, dugay diay ng 20 ka tuig. Ako, ni 20 na ko katuig sa pagkapari atong June 22, 2020 karong tuiga. Paminaw nako gikas pagka-ordain nako hangtod karon ni 20 ko katuig, murag kagahapon ra ba. Bag-o pa man tang giordinahan ato, brad, no? Abot mi sa akong mga classmate ba sa bitaw. Ya, 20 naman dita katuig. Mura magwap atay agi, mura mag kanang bag-o pa lang kaayo. Nya karon, kamo diha, ubay-ubay naman ninyo ang mga tiwasonon sa naong. Butangan mo 20 ka tuig gikan karon, nagtuo diay mo makasimba pa mo. Ubay-ubay na. Sos, kana mga naong ninyo. Ubay-ubay na ninyo ang hapit na oy. Nya karon kay miubos magmaayo ang kana bitang patay sa edad tungod sa atong gipangkaon kuno og sa ato bitang environment nga polluted na kaayo o kaning atong lifestyle karon nga hapit din ata katug kay saba kayong palibot. Unya og di sad magsaba, sige sa kag tan-aw anang cellphone, dugay na kay kakatug. So ang atong resting og ang atong kaning activity murag kuan na kaayo, nag-introduce gyud ba og mga sakit. Unsa may resulta? Ang mga 30 ang edad karon, 20 ang edad, wa na nagdialysis ng uban. Ang uban nagmaintain na og kaning paras cholesterol, paras high blood. Ang uban gani di nakakita, baga na kay kuan, mga teenager pa lang kay nangadaot na ang lawas tungod aning lifestyle. Oh, di masamot na gyud nga duol na kaayo. Nya punan pa aning climate change nga mokalit lag baha, nya lunop dayon, di ra ba gyud lunop nga tagatuhod, lapaw sa tao mo nang daghang yung nangamatay. Nya niya paning ni ang kanirong gubat, sige yung gubat ana, perti daghanas ang patay ana. Ni apagining mga sakit nga manggawas pare atong COVID-19, ni ana sa nirong mpox, impas na kita ani ana. Daghan kay mga sakit karong manggawas nga murag mukalit lang ba, nya patay ra ba gyud. Oh, kana lain na sana. Unsa man, magdugay pa katani, hapit na. Pero ay kabalaka kay tua may giandam nga lugar nga dili matapos. Gaandam ang Ginoo og lugar nga dili matapos. Ang atong hari nga mao si Kristo, the King of Kings and the Lord of Lords, nag-andam og gingharian. Kita iya tang gitawag og anak nga babay, the bride of this King. Ang atong bridegroom mao si Kristo. Kita nga sakop sa simbahan, kita ang gitawag og asawa ni Kristo. Nya matod pa sa atong tubag sa Salmo, "Pamati kanako, anak kong babay, tan-awa og ipaabong ang imong dunggan." Nya unsa man dayon first stanza? "Pamati, o anak kong babay, og tan-awa, ipaabong ang imong dunggan, hikalimti ang imong lungsod ug ang balay sa imong amahan, sa ingon gitinguha sa hari ang imong katahom, kay siya man ang imong Ginoo ug kinahanglan simbahon mo siya." Mao na ang atong hari mao si Kristo, na ibog kay nato ug mao nang iyatang gitagaan ining mga sakramento sa simbahan kay mao nay makapalimpyo nato. Nagkinahanglan ba na siya og taas na kinabuhi? Wa na. Nagkinahanglan ba ning ato mga sakramento og dato gyud kay ka, daghan gyud kag kwarta, mamalit gyud kag maayo? Wa. Kana lang na ang pagpabunyag. Wa naman na magkinahanglan og mag-ihaw pag gyud kag baboy, mag-asal pag gyud ka diha. Pabunyag lang, hatag lag love offering, wa na, human na. Kanang kasal, wa magkinahanglan oy nga magsige pag yun mo dihag sa tawagan na prenup, post op, ang sana man, postnup, prenup, postnup, ana, oh, ana, siging tuyok-tuyok ana mga bato, kana mga gruto-gruto, atos mga kahoy, higda-higda ana mga bermuda, ana, langay-langay, hantod magutma na lang ta. Ah, lipay kay ko gahapon katong gikasal nato tulo ka buok sa Chardel dire. Ah, pag-abot dito sa reception, wa dangatig 5 minutos, kao dayon. Ah, to'y saktong reception. Dili ba kana bang abota dito, sige na taghinguyab. Ay, hain na hain naman to sila. Isa, to pa dito, to pa dito, to pa dito. Inig abot pa gyud, hala, linya usa kay mag-entourage na sad, ana, igo mag-entourage, ah, magsayaw usa, taod-taod anang naangkuan kanang sa titawag anang mga envelope nga sudla nato. Disgrasya pa tawa, patay kaon, taod pa gyud ka dito. Agahapon, kaon nagmayo, ah, kaon. Ako lagi ni isulti ha, kay si Kap Richard, birthday man sa niya gahapon. Ah, kaon, sige kaon. Pagkabusog na gistanan, ingon din, oh sige, mag sa ni tawag na kanang sayaw-sayaw na ta, nya taod og kanang kuan. Ah, sige kag tao dito, nanugab na ka. Ana, nindot kayo kuan. Lagsi kayo. Aral mo na sa pag-arrange god. Ang ako lang ba, hapit na ta matapos, ayaw na pagsigig pangambisyon. Kay kung mamatay na ta, ang atong katawa mahunong na. Ang atong hilak mahunong na. Kanang atong balay, ato na nang biyaan. Kanang imong mga pinalit, dili na ikay tag-iya ana. Kanang yuta nga imong pinalit, kanang sakyanan nga imong pinalit, kanang mga gadgets nga imong pinalit, inighunong sa imong ginhawa, di na ikay tag-iya ana. Kanang imong bana nga imong giminyuan, inighunong sa ginhawa ana, din ana nimo bana. Ang amang sag mo duog kanya dito sa lubnganan. Imo magin siyang iksahag bato. Sige, pahuway sa dayo. Kamong mga bana, kanang imong asawa nga pinangga kay nimo, inig kamatay ana, ighunong sa ginhawa ana, di na jud kaniya bana. Pwede na ka mangitag lain. Ana, akong pari, inyo kong angkon-angkonon nga inyong parish priest dinhi. Oy, inig kamatay na ko karong gabi eh, din ajud ko parish priest. Biyaan ko gyud ning parokyaha. Kanang kolekta nato dinhi, as apil na mga slat-slat. Di na gid na ako, awa man sana nako ang kuna. Ana, no? Hasta ning atong kolekta, wa man sana nako ang kuna. Ang ako ra jung giangkon nga ako pari ko sa Ginoo. Kining akong pagkapari padayon gid ni hangtod sa katapusan ug way katapusan. Kamo sad, kita sad, in general, anak kita sa Ginoo, dili ta mosunod anang yawa. Kanang pagkambisyon nga madato ta, yawanon. Kanang attachment nato sa mga tao o sa mga kalipay aning kalibutana, yawanon na. Mao na bulahan ang mga kabos kay ang kabos nagpractice na og letting go. Letting go, detachment. Bulahan kamong gidaog-daog kay kanang gidaog-daog nagpractice na og letting go of honor and power dinhis kalibutan, kay kanang mga honorable, kanang mga powerful, kanang mga sana na rich, wealthy people sa kalibutan, kasagaran ana mga ulipon sa yawa, kay kining mga butang sa kalibutan, labi na gyud ang paghigugma nato niini, matod pang San Pablo ug matod sad ni Hesus, mao ginay tuburan sa tanang yawa. Gilingia imong tupad, lingia ba? Ingna maayo gyud nga slot lay atong paliton. Ingna maayo gyud nga slot lang gyud atong paliton kay moabot kinis langit, kay kun mga gadgets, mga pagkaon, mga sakyanan, mga butang, ato ra maning biyaan. Nya di man ni mo count dito sa langit. Ang mo count kanang imong gipamalit nga mapuslan sa imong isig katawo. Labi na gyud kun ang imong gipamalit ug ang imong gigastuhan sa imong kwarta ug sa imong kahago makapaayo, makapalambo sa simbahan sa Dios. Anindog ta.